Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Aniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog ubana sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. O gayaw galimot nga kini ubos sa pagtugot sa ato gayong halangdong obispo Most Reverend Severo Kairmari ubana sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga diocese. Okay. O gatong paunang paghiyukbo pagtahod kinilang tanan. O sa ato pong amahan dinhi sa atong istasyon atong paghiyukbo kaniya Sierra Mike Jet Upilak ubana sa atong amigo dinhi nga engineer no sa technical side engineer halaka June Demil. Okay, happy na limot ikaw ang na yun. Okay, atong pagyukbo pagtahod kanila uban na yun no, sa tibok stop dinhi sa DXAA 92.5. O ganinyo nga mga nag-monitor karon no, sa radio. Mga Katoliko, dili mga Katoliko, akong pagyukbo, pagtahod kininyo. O ato sa pasalamatan ng mga sponsor o naghatag kinabuhi ni ini nga tulumanon ang Kasiga Turgo Oilfield Scene. No? O sa siguro wa na ko mahibawi nga may tabang nga mapadayon kini nga maong tulumanon. Okay, sa ngalan ni Attorney Abbas nga dili ninyong madungog karon kay adunay kanang giatubang pod nga dili siya makahigayon karon no. Nag-text ganina no si Brother Nicolay nga ako usa no ang makauban ninyo no si Silbert Dondoyano Sr. ang makauban ninyo karon sa tulumanon. Okay, wa naman siguro ko inalimtan ay mga Catholic Faith Defenders po rin ako mga kauban no. Kung pagtimbaya no pagtahod kay ninyong tanan. Ug atong ipahibalo day tuod nga nagpadayon ang atong Bible study matag Domingo diya sa Rome 103 sa SBCI no, St. Vincent's College integrated naman na kanang SBC karon no sa Rome 103 o ang ato ding Christmas party no kay every year na may tay Christmas party no maabot ang Christmas season na tay party no ugma ang atong party no pizza at 17 no sa maura gihapong oras sa alas 9 sa buntag hangtod na gyud na sa udto no unya ang atong party BYOP. Okay, maura gihapon no so sa tanang mga sakop ayaw si Piata sa pagtambong sa atong Christmas party ugma no sa room 103 sa SBCI no sa Vincent. Okay, now karon mga suki nga tigpaminaw. Okay, atong pagahisgutan kining mahitungod sa Disyembre 25 although ang bahini ini ako nang naisgutan pero karon atong usabon uban na sa mga wa nato mahisguti sa miagi. Kay ipahauman nato ang atong tulumanon sa unsay panahon karon labi na diya sa social media nga na ako'y gipost mahitungod aning pagsaulog og adlawng natawhan sa Ginoo Disyembre 25 og sa naandan dili gayud tanan mo duyog, dili gayud tanan mo ni magighiusan nato sa pagsaulog og doon na po sila mga katarungan no doon na sila mga katarungan. Now sa di pa nako na hisgutan no ang pagpadayon niya na ato sa gyong hinumduman nga nagkadahiyag yun ang panghuna-huna sa tao no wala kita mag-usa sa atong panabot maong nagkabahin-bahin ta o timan ana to pag-ayo nga kinsa may amahan anang kanabang kaguliyang kanabang dili ta maghiusa sa pagsabot kinsa may amahan anang panagbahin-bahin natural kinsa may atong matumbok ana nga
mao na iyang gusto mahitabo natong mga tao magkabahin-bahin. Siyempre, ang naa sa opposite naa sa opposite side. Kaya kita nga mga nagtuo sa Dios, sa in English pa gitawag tag mga theist, kun mga nagtuo og Dios. Nagtuo tag Dios. Unya ang Dios nato nagtuo ta nga mi padayag, mi reveal, no? Kinahanglan ko mo mangutana. Asa man nato mahibaw ang pulong sa Dios? Unsa may iyang pagbuot? Well, sa ato ng nahiusang nasayran, mahibaw nato ang pagbuot. Oh, tingog sa Dios diha sa revelasyon. Revelasyon. Ayaw po ninyo huna-huna nga ang Dios dili kahibalo mo reveal, mo pahibalo og unsa siya. Og unsa iyang unsa iyang kabubuton. Ayaw po mo pagsultihan nga ang Dios di kahibalo ana. Oh, nga naman no, kaysa lagda sa maayo nga pangisip, panghuna-huna, kung nagtuo ka nga naagyoy naghimo aning kalibutan o mauna siya ang Dios, kung atong imaginon ang gigama niya nga kalibutan, uy, usa ni ka buhat og makagagahom sa nga tanan. Dili ni mabuhat og tao kay di man gyud ang tao makabuhat og kalibutan, di ba mga suki nga tigpaminaw o mga viewers? Okay. So, ato gid siyang matawag o mahuna-huna gyud nato nga makagagahom gyud siya kay kining kalibutan nga iyang gigama dili ni mabuhat og parehas nato. Ya gihinganlan nato na siya Dios. Makagagahom sa nga tanan. Kay makagagahom man siya sa nga tanan, bot ipasabot mahimo niya ang tanan. So kung mahimo niya ang tanan, so mahimo niya ang pag-reveal. Sa man ang reveal? Oh, ang pagpadayag. Oh, pero kana pong pagpadayag ato dayong sayron og giunsa niya pagpadayag. Giunsa niya pag-reveal. Wa man goy laing basahon nga nagpadayag nga ang Dios nagpadayag o mi-reveal. Oh, sa atong pagtuo mao kanang Biblia, no? Ang Dios mipadayag diha sa Biblia o giunsa na paghanay diha sa Biblia mahitungod sa pagparehag sa Dios nada sa Book of Hebrews 1 kung wa ko malimot paghinumdom Book of Hebrews nga ang Dios mi padayag o nakig-istorya kaniadto no sa karaan, no? Nakig-istorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. Ang buri pasabot ang Dios mi padayag kinsa siya o unsa iyang kabuton pinaagi sa mga propeta. So ang mga propeta gigiyahan niya o giunsa na niya paggiya, og ang mga propeta na mo'y mi padayag mahitungod niya. Sa to pagigamit sa Dios ang mga propeta pagpadayag unsa ang Dios. Di ba? Oh. Dayon wala muhunong diha, no? Kadto sa unang mga adlaw pa to. Pero giingon diha nga in the last days, no? Sa kaulahiang mga adlaw ang Dios nagpadayag o nakig-istorya pinagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Bodi pasabot sa kaulahiang mga adlaw kay kita, by the way, no? Naanatas kaulahiang mga adlaw, no? Nga naman, kay kining kaulahiang mga adlaw nga gipasabot diri sa Book of Hebrews, panahon man ni sa atong Ginoong Hesukristo, no? Panahon sa atong Ginoong Hesukristo kadtong iyang pagtukod og simbahan, pagtukod og iglesia, no? Didto nagsugod ang kaulahiang mga adlaw, no? Book of Hebrews verse 1 to verse 2. Okay. So mao na nga sa kaulahiang mga adlaw, sa atong panahon karon, no, gitawag ni Christian era, Christian time. So atong masayran ang kabubuton sa Dios pinaagi ni Jesus Christ. Na karon giunsa man ni Jesus Christ pagpadayag kinsa ang Dios, kinsa ang Amahan, unsa ang kabubuton sa Amahan, no? Nagtukod siya og iglesia, nagtukod siya og simbahan. Unya iyang tagaan og authority ang iyang mga disipulo nga nahimong mga apostol nga mao kini sila ang gitahasan sa pagpanudlo. Ang iglesia, no,
ang mga apostol nga unang mga sakop sa iyang simbahan o iglesyang gitukod ug mao ni ang gitahasan sa pagpanudlo. Oh. So, makaingon ta nga atong masayran ang kabubuton sa Dios pinagi ni Kristo. Pinagi sa iyang iglesia kay nagtukod man siya og iglesia. Nakaron mao ni ang atong sundon. Mao ni atong paminahon. Unya, ang nahitaburon sa atong panahon, magbuot man gyud ta og atong kaugalingon sa pagsabot aning pulong sa Dios. Dili man ta musalig aning simbahan nga mao'y gitukod ni Kristo. Kano mo ingon ko nga wa ta musalig tungod kay nag-iya man tagsabot. Pruiba na kay nadaghan ni atong relihiyon. Ya, lain-lain og mga leader, lain-lain og mga tuig nga nagsugod. Wala na to sunda tong simbahan nga gisugdan ni Kristo sa Jerusalem niadtong unang siglo nga niabot sa Roma, sa Espanya, niabot sa Pilipinas ug sa ubang lugar. Ang atong ginasunod ron kay bisag asa raman, di ba? Ang atong ginasunod ron na ay simbahan nga nagsugod sa Pilipinas. Mao man ay gisunod. Dili man tong nagsugod sa Jerusalem. Di ba? Naay paritan kanang Iglesia ni Kristo nagsugod diri sa Pilipinas. Mao may gisunod sa uban. Napoy simbahan o iglesia nga nagsugod sa Davao. Naay sa Amerika daghang kay mga simbahan diyang nagsugod sa Amerika sama sa Sabadista, Seventh-day Adventist, kanang Mormons sa Amerika gyapon. Kanang sa para Jehovah's Witness, Amerika gyapon. Unya, nganong makatuo pod ang uban nila tungod kay Biblia man ang gigamit. Pero wala masunod tong unsa gyoy dagan sa tinuod nga simbahan kay ang tinuod nga simbahan nga angay gyud paminaw na to nga di ta mag-iya mao matong simbahan o iglesia nga nagsugod sa Jerusalem nga niabot sa Roma o niabot sa Espanya, niabot sa Pilipinas ug sa ubang mga lugar. Kana man gyud ang protocol god sa dagan sa simbahan unya karon kay iyam tagpaminawon, no? Bisag ang simbahan nagsugod ra o iglesia nagsugod ra sa Pilipinas, maminaw ta tungod kay nagtudlo og Biblia. Nya lahi pud og ilang set of interpretation. O lahi-lahi. So, lain-lain ta og interpretasyon aning Biblia. Nga unta si Kristo nagtukod og usa ra man ka simbahan o iglesia nga diri ra gyud ta maminaw. Dili kay basa tag Biblia din unsay nasabtan din tukod din atog pundok. Nya mo na gitawag og private interpretation. Private interpretation kanang mo ingon ka nga moingon man nga dili man ni private interpretation ako kay Biblia man akong gitudlo. No, lagi Biblia imong gitudlo pero ang imong pagsabot mo imong gipatuos mga tao. Dili kadtong pagsabot sa mao gyud gitagaan og authority sa Ginoo. Nga una mga apostol og ang authority mapasa pod sa ilang mga mas sumusunod nga sumala sa history mao kining atong mga obispo. Munang ako sayon ra alang kanako ang pag-ila sa mga pundok nga nabulag sa tinuod yun nga simbahan. O kining mga simbahan nga uwahira nga nahimugso. Niya naarabay giingon diha sa 1 Juan 2:18 o 19 nga kadtong mubiya sa orihinal nga pundok nga gisugdan ni Kristo nga ang unang mga sakop mao tong mga apostol. Ang mubiya kuno ani no medyo bugat kay mga pulong giingon din ni Ebanghilista Juan. Ingon siya nga dili isipon nga mga tinuod sakop. Gani nigamit siya pulong antikristo, no? Nganong gigamit niya ang pulong antikristo, no? Kay ngano si Kristo supak gyud anang kana bang magmubiya kas tinuod nga pundok na maghimo kag imo. Matawag ka nag-antikristo kay dili manggod kinaiya ni Kristo ng panagbahin-bahin. So kung mubulag ka sa iyang lawas, intentionally, nahimo kang antay. Kay si Kristo dili gusto anang panagbahin-bahin. No? Idya. So kung mubulag ka, abi nimo og sakto ka,
Pero kay mibiya man ka sa lawas ni Kristo, so nahimo kang anti. In that sense, meaning nakigkontra ka ni Kristo. Ano man, kay imo mang gibulagan ang iyang lawas nga tinuod. O, para nimo kurika kay nagbasa ka sa Biblia, pero ang interpretation nimo lahi sa simbahan nga mao gi-authorize sa Ginoo, so para nimo sakto ka. Pero kay nibulag man ka sa lawas ni Kristo, but pasabot wa na ka magigiusa og nagbuot na kag imong kaugalingong interpretasyon. Unya sa ato nang natun-an gud sa miagi, ang gipasabot ni Kristo nga iyang gitahasan nga mudumala, kung wala na siya, mao man tong katungdanan ni Pedro. Katong sa Juan 21:15-17, sa dihang taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit, si Pedro may iyang giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. But pasabot, siya mo'y mo act as a universal pastor. Universal pastor. So, siya mo'y atong leader nga makita kay si Kristo moadto na mas langit, no. Dili na lang nako i-explain og usab og ang explanation ana no nganong si Peter ang gi-authorize ni Jesus Christ nga mahimong universal pastor sa dihang niadto na siya balik sa ug-asa siya gikan, no, sa langit. So mauna nga si Pedro. Unya sa dihang wala na si Pedro, siyempre, usaon mo na ito pagtino, kinsay nakapulis sa iyang katungdanan. Oh? Di, sa kanang gitawag na ito, apostolic succession. No? Tanawon din na ito, og unsang referensya ha, unsang kasayurana, unsang mang impormasyon na, no? nga nagpadayag, o kinsay nakapulis sa katungdanan ni Pedro. Kay kana laging katungdanan kung mabakante doon na may mupuli. Di ba? Sama ang katungdanan sa presidente kung mabakante doon ay mupuli. Bisan gani ng katungdanan sa pagka-executive minister sa Iglesia ni Cristo kung mabakante pulihan, no? Si Felix Manalo una din pagkamatay gipulihan ni Iranyo Manalo. Pagkamatay pud sa ni Iranyo Manalo ang iyang anak si Eduardo Moy gipuli nila. So, nga naman na kay kanang katungdanan lagi kung mabakanti dunay mo puli. Pero, ang tinuod yun nga katungdanan nga gitukod, gihimo ni Kristo nga mauuntay puli-pulihan o mao'y paggasundon, mao man ay wala gisunod nato. Ano man? Timan sa pagkayab ni Kristo sa langit, si Pedro mo iyang giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. But pasabot siya may mahimong universal pastor. So, mao nang katungdanan na mo'y sundo na to, nga mo na mo lead. Dili ta mag-iya-iya. Kay kung mag-iya-iya tag leader na, mabahin-bahin man ta. Mo kabantayan ang mga igsoon. Tanawa ragod, mo kanang gitawag history repeats itself. Naamanggoy, pulong si Kristo diya sa gospel nga nay pulong diha nga giingon nga ang bato kuno nga gisalikway nahimo hinuong labing importante. Kinsa may gipasabot ana, di ba si Kristo? Si Kristo nga gisalikway nga gisimboluhan og bato nahimong labing importante. Ano man kay tiris kalibutan gud ang labing importante mao man nga makailag yung kas tinuod nga Dios. Ug kinsa pud ang iyang bugtong anak nga gipili? Si Jesus Christ. So ang gisalikway nahimong labing importante sa atong kinabuhi. No? Muna si Jesus Christ mo bitong daghan na kayro nakaamguan na makinahanglan makristyano gyud makabatuntag relasyon nga tinud-anay ni Kristo. Mao na. Nakaron pod ang iya pong gipili nga mahimong vicar niya, meaning mo represent niya kung wala siya diri, no? Si Pedro, importante po na nga katungdanan. Kana po ang mga tao nga musalikway ana nga principle, ilang gisalikway ang pagkabato ni Pedro nga may mahimong universal pastor, gisalikway mo na sa daghan, wa sila kahibalo nga maunay labing importante hinuon sa katubang giingon ako ninyo nga protocol sa panaghiusa. Di ba? Kay dapat mahiusa ta kay mo na
gihangad sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang amahan. No? Nasa Juan 17:11 o Juan 17:21 o 22. Katong mingon siya nga, Amahan, mausaon ta sila maingon nga ikaw og ako usa. Mo bitaw sa pagtukod niya og simbahan o iglesia, usa ra gyud. Dili daghan. Unya ang mahimong bikar o prime minister ani nga silbing second in command sa hari nga mao si Kristo, mao si Pedro. Kay si Pedro magigi tugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. So kung mabakanti ang katungdanan ni Pedro, tanawon din nato sa mga referensya, unsang referensya ha, ang nagbatbat, nagpadayag, uy, kinsa may nagkapulis katungdanan ni Pedro. Kay importante man ni sa protokol sa panaghiusa. Kay kung magpili tag ato kaugalingong mga leader, mag-iya-iya ta, di mabahin ta, di mawala ang panaghiusa. Di ba, mga igsoon mo nang ako, dili gyud ko masaag, ano man kay, di mo ko maghimo og laing leader nga magawas na sa unsa gipili ni Kristo pag-una. Ang gipili ni Kristo pag-una nga mahimong leader sa pagkayab niya sa langit, ang iyang gipasabot klaro manggod nga si Pedro. Mao na nga kung kinsay nakapuli ni Pedro, diha ta makigiusa. Na kung dili nato na masunod nga mao man ay gitawag natong protocol sa panagiusa, mo nang nagkabahin-bahin ta. Nagkabahin-bahin ta kay tanawa ra gunok, tanawa ng inyong mga pundok kinsay unang leader ana. O mato ka sa Mormons, ang unang leader na si Joseph Smith. O, dili man na mao ang gipili ni Kristo. Mato ka sa Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. O si Felix Manalo may unang leader na. Gitawag nilang executive minister. Dili man na mao ang gipili ni Kristo. Charles T. Russell, saksi niyo ba? Pasiluan yung pagkadaghan nila. Si Apollo Kibuloy. Pagkadaghan si Ellen G. White. Kinsa pa ng mga leader nga mo ilang giuna. Then, sila gani, ilagaling gipuli-pulihan o kumabakante. Tanaw ra ko ng INC, pagkabakante sa katungdanan ni Felix Manalo nga leader, pulihan sa iyang anak. Pagkamatay po ni Iranyo, pulihan po sa anak. So, sila mismo, kahibalo galian na nga kung katungdanan mabakante, doon naging mo puli. Di ba? Oh, pero ang tinuod nga katungdanan nga gitukod o gihimo ni Kristo nga mauuntay sundo nato nga kung mabakante puli-pulihan mo, wa man na gisunod sa daghan. Ya kinsa may nagsunod ana, Katoliko raman mo nang dili gyud ko kabiyas Katoliko. So mao na nga ang atong interpretasyon nakabase gid unta sa simbahang Katoliko kay ang leader ani mao man ang gipili ni Kristo. Di ba mga suki nga tigpaminaw? Then karon wala ba mo kabantay mga igsuon nga ang musupak sa pagka-leader, pagka-universal sa Pope nga successor, kapuli ni Pedro, wala ba mo kabantay nga ang musupak ana? Kay magbuot og ilang interpretasyon? Wala sila kabantay nga ang misupak sa posisyon anang Santo Papa. Once musupak ka, imo pong gihimong Santo Papa imong kaugalingon. Wala ba mo kabantay anak mga igsoon? Ngano man, akong i-explain. Unsa may Pope leader, di ba ang Pope mo na'y sundon kay labaw man na siya sa simbahan. Di ba ang leader sundon jud sama sa atong presidente, atong sundon kay presidente gud. Di ba? Naman tay ug unsa nay angay hiusahan diha, natay leader muhangad yun ta sa leader na to. Di ba? Oh. Na karon kay si Pedro man ang gipili ni Kristo base sa history. Dayon, ang referensya mutudlo man nga ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro, wa may laing listahan, kana ramang listahan sa pagka-Santo Papa. Sa ato pa, kung dili ta mutuo ana, kinsa man dayo atong sundon. Dili naman ang Santo Papa nga puli ni Pedro. So, ang atong gisunod, atong kaugalingon. Sa ato pa, ang tukbanga na, sama ra nga gihimo na itong Santo Papa atong kaugalingon kay mao atong gisunod. Di ba? Oo, mo kabantay na mga igsoon. So, kamong mga misupak sa katungdanan sa Santo Papa, sa inyong, kung kanus amon nagsugod pag-rebuilde o pagsukwahe, kung kanus amo may kanabang misugod o wala na pagtuo sa pagka-leader sa Santo Papa, didto pod nagsugod ang inyong pagka-Santo Papa. Maba mo kabantayan na?
Although dili mo muangkon ana, pero in action o sa buhat, bisan pag di nimo dawaton. Pero ang imong buhat nagtug-an nga gihimo nimong Santo Papa imong kaugalingon, kay ang imo mga kaugalingon mo imong gituuhan. Ang imong interpretasyon, imong pagsabot mo bitaw na inumdom ko kung kinsay nakaila, no, ako ning ipahibaw ninyo. Ang iyang ngalan si Jeff Cavins. Si Jeff Cavins, ang iyang testimony akong i-share ninyo. Kana si Jeff Cavins, usa na siya ka Katoliko gyud pagkatao. Pero pagkadako niya, na influensya siya og mga evangelical, mga born again. Sa laktod, nibiya siya sa iyang pagkakatoliko og nibalhin og laing grupo. Og nahimo gid siyang ministro sa kanang gitawag og katong evangelical, Protestant. Nahimo siyang Protestant pastor. Dayon, dili na ko ni tas-on ha, kay mahurot atong oras kung atong tas-on ang iyang istorya. Ato lang imubo, no? Si Jeff Cavins, nadugay niyang studio, nakaamgo siya nga, labi na kay ang mga protestante, wala pod mag-usa. Naabot ang panahon nga, nakaamgo siya nga, uy, matay, kani daing mo sukwahi ta, mag-iya-iyatag sabut aning Biblia. Atong supakon kanang Santo Papa sa Roma, gihimo man diay natong Santo Papa atong kaugalingon, kay ato namang pagsabot mo atong sundon. Nya, ano siya nga, nya ang mga protestante iyang nakita nagkabahin-bahin po, wa magkahiusa. Then, nato'y statement niya nga di ko nako malimtan katong gi-interview siya, no, to cut the story short. Sa dihang gi-interview siya sa kanang program gali nga sa television, kanang Journey Home, nga ang host ana usapod ka kanhi pastor o ministro sa protestante, kana si Marcos Gruday ang host sa Journey Home program, no. Pero karon pulihan na siya siyang anak, no. Iyang anak may nakapuling pagka-host sa Journey Home program, si sa ngalan basta Gruday gyapon kay iya mga anak, no. Nalimot ko naras dila ang ngalan. Mao na. Kato si Marcos Gruday nga host sa Journey program, iyang gi-interview si Jeff Cavins sa dihang na-convert o nabalik na sa Katoliko, nahimo siyang revert. Ang dili na ko malimtan sa iyang mga pulong, nga niingon siya, nganong nibalik man ka sa Katoliko? Na maayo na man ta ka dito sa protestante, nahimo kang ministro. Usa sa mga pulong nga di na ko malimtan sa iyang testimonyo, nga nibalik sa Katoliko, niingon siya nga, gikapoy na ko og himo nga Santo Papa sa akong kaugalingon. Kikapoy na kuno siya. Ngabot pasabot, kikapoy na kuno siya anang private interpretation. Kikapoy na siya anang private interpretation. Kaya nga naman, kay kung ato gong supakon ang authority sa Pope, timan biya nga si Kristo may gahatag og authority sa Pope. Nga naman, kay katungdanan man na ni Pedro. Kung supako na to na, kay mag-iya-iya tag sabot, munang mahimo na ng private interpretation. Nga naman, kay ang authoritative interpretation, katumang gitagaag authority sa Ginoo. Unya, bawal ra ba ng private interpretation? Daghan ra bang di mo tuhuan na? No? Abi nila, kanang private interpretation, kanang interpretation nga musukwahi sa imong pagsabot. Panilitan, mo interpret ka sa Bible, then ay mo sukwahi nimo, then tawgon din mo nag-interpret private interpretation, dili man na mao. Ang tinuod yun nga meaning sa private interpretation nga gidili, kanang mo interpret ka nga wala kay authority. Una say private interpretation, no? Timanan biya nato sa Roma 10:15 nga gingon diya nga unsaon nimo pagsangyaw kung wala ka gi padala, but pasabot wala ka gi authorize. Unya, ang unang gi-authorize God ni Kristo, ang mga apostol man. Unya, ang mga apostol, kung mag-authorize sila sa ilang mga successor, pinagi mag-ordination, kanang laying of hands, pagpandong sa kamot. So, mauna nga, kung kinsa ang gi-authorize sa mga apostoles, then, kinsa pod ang gi-authorize sa ilang gipang-authorize,
Mo gawas man yun ng argumento nga apostolic succession. Unya, ako ra man gunang nakita sa ordinasyon sa pagkaobispo kanang gikan gyud sa authority sa mga apostol hangtod sa pag-ordain ron sa atong mga obispo, connected man gyud, sumpay man gyud. Ang ubang mga pundok dili man na sila kasumpay kay para sa anang Iglesia ni Cristo. Ang ilang authority dito nagsugod ni Felix Manalo. Ang pangutana, kinsay ga-authorize ni Felix Manalo? Una nga makaingon ko, kanang ordination bitaw giawat man po na sa Iglesia ni Cristo kay naman po ordination sa pagkaministro nila, pero ang pangutana, asa gikan na ilang authority? Musangko ra gyud ni Felix. Ang pangutana, asa gikag authority si Felix? Na dili gina ma-connect sa apostolic succession. Whereas kung sa mga obispo, ma-connect yun gikan sa mga apostoles hangtod karon masumpay gina mga igsoon. Sa Sabadista, di gihapon ma-connect kay ma-question yun na to kinsa may ga-authorize ni Ellen G. White. Kung naay ordination ang mga pastor sa Sabadista, ang pangutana, gikan ba na sa mga apostol ng ilang ordination? Connected ba na? Dili. Kay sa atong nahibawan sa history, nagsugod ang Seventh-day Adventist yatong 1863. Dito na ang nagsugod yun na si Ellen G. White, usa ka babae niya, naputi ubang kauban niya, pero ang giilag yun nga, gi-attribute nga siya gyud mo'y gauna, mao si kanang babae lagi si Ellen G. White. Pangutana, kinsay ga-authorize ni Ellen G. White? Kinsay ga-pandong niya siyang ulo? Moingon sila nga wala kay siya na pagsabot ra man ning amo interpretation. Dili na nahinumdum ko sa argumento sa Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo kuno dili kinahanglang naay mag-authorize niya o pandungan siya sa ulo tungod kay siya may naguna. Ang maguna kuno bot pasabot o dili na siya ordinahan kay ngano man kay siya may gauna. Ang musunod niya maunay silbing ordinahan, no? Ang ato pong tubag ana sakto na kay panahon ni Kristo siya may gasugod. Siyempre automatic ang amahan mo ga-authorize niya. Then ang iya pong pagka-Diyos nga usa sa amahan mo na ga-authorize niya, di ba? Dayon ang gi-authorize niya mga apostol, iyan yung direktamente iyang gipili. Di ba? Mga igsoon. So ang gauna siyempre, may mong walay gauna niya. Pero ang pangutana, kanus amon day gasugod ng paghatag og authority sa iglesyang gitukod ni Kristo? Di panahon sa mga apostol, kay si Kristo gahatag og authority sa mga apostol. Unya ang mga apostol po, gahatag og authority sa ilang mga sumusunod. Unya, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili man ni mawala. Kay naa sa Mateo 5:14 man na, kung wa ko malimot, nga ang iglesia kuno nga gihulagoy ingon nga bukid, dili matago. Gihulagoy nga usa ka dakong bukid, o usa ka dakong bungtod, o usa ka kanang sarang bungtod, mountain. Dili kuno matago. But pasabot ang simbahan dili matago, but pasabot dili mahanaw, but pasabot magpadayon. Yan nasa Lucas 1:33, ang gingharian ni Kristo o simbahan ni Kristo magpadayon sa tupad di mawala. So kay di man mawala, magpadayon man ang gisugdan ni Kristo sa tupad, dili mawala po ng ordinasyon. Kanang paghatag og authority dili na maputol. So to pa kanang paghatag ni Kristo og authority sa mga apostol ug ang mga apostol naghatag authority sa ilang mga sumusunod dili na maputol. Mao na nga kana bang tubag sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga wala kunoy naghatag og authority ni Felix nga nagpandong siyang ulo kay siya may naguna. Pangutana, siya bagoy naguna. Nga si Kristo nagsugod dugay raman unang siglo. Dayon gipadayon ni sa mga apostoles bisan giluto sila na mga martir nila nga matay pero nagpadayon. Nagpadayon kay lig-on lagi ang iglesyang gitukod ni Kristo. Bisan ang gangaan sa impierno dili makabuntog. So kay nagpadayon dili maputol ng paghatag og authority pinagi og laying of hands. Na. So karon kay klaro man gyud nga mga obispong Katoliko man gyud ang adunay kana bang naka-connect nga nasumpay ang ilang
ang ilang ordinasyon sa ordinasyon o paghatag og authority ni Kristo sa mga apostol. Mao na nga ang authority na sa mga obispo. Mo nang para gyud nako, ang final arbiter gyud aning Bible interpretation mga obispo, kanang gitawag natog magisterium. Unsa man ang magisterium? Gikan sa pulong Latin nga magister, but pasabot magtutudlo o teacher. Diba si Kristo teacher? Unya si Kristo iya pong gihimong mga teacher ang mga apostol. Katong niingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ingon nga teacher, ako usab magpadala kaninyo. Kinsa may yang ginana mga apostol. So gihimo po niya mga teacher ang mga apostol. Mao na. Unya kung langkubo nato ang mga apostol, mahimo na day na ang terminong gigamit nato na magisterium. So ang unang magisterium, mga apostoles pinanguluhan og katong chief katubang gitugyanan sa Yahweh si Pedro. Mao na ang unang magisterium, si Pedro og ubang mga apostol. So diha ta mohangad kung maghisgot tag authority. Mo na final arbiter aning kasulatan. Karon pagkamatay sa mga apostol, pagkawala nila, asa naman ilang authority ron? Simple, ato nang pangitaon, ato nang diskubrihon o kinsay nakapulis ilang katungdanan. Na katungdanan ni Pedro, no, gisalo-salo sa mga santo papa. Katungdanan sa ubang mga apostol, gisalo-salo sa mga obispo. So diha ta musunod, di ta magbuot og ato kay kung magbuta og ato na mabahin ang lawas ni Kristo. Wala mga ekson bitaw kato si Jeep Cabins nga nibalik sa pagkakatoliko nga kanhin himo siyang pastor sa protestante. Gipangutana siya nganong nibalik man kas katoliko. Insya gikapoy nako og himong santo papa sa akong kaugalingon. Bot niya pasabot ikapoy nako anang private interpretation. Ikapoy nako ana. Mao na kay ang angay gyud kuno nga interpretation kanang gitawag og authoritative interpretation. Dito kuno ta maminaw sa interpretasyon nga naagi authority. Na kinsa may authority aning Biblia? Una, mga apostol. Pagkamatay sa mga apostol, asa naman ang authority ron? Siyempre, dito sa ilang sumusunod. Paras ba nagkanabang katigayunan? Kung mamatay ang ginikanan, asa man mapasa ang katigayunan? Di sa iyang anak, sa iyang iridero. Then kung mamatay na po itong iyang anak, asa man mapasa iyang katigayunan, kisa may makapanunod, sa anak po, sa iyang anak. Di ba? Ingon na po, kung kinsay gitagaan ni Kristo og authority, mao to, una, mga apostol, o kinsa po ang gitagaan og authority sa mga apostol, una, dito nila na mga obispo, mana. Tagaan mo na kog mga tululang ka obispong katoliko nga disipulo gyud og apostol. Kato si Obispo Ignacio, Saint Ignatius of Antioch. Ikatulong obispo sa Antioch, disipulo na ni San Juan. Catholic bishop na. Si Obispo Polycarp. Si Bishop Polycarp, Katoliko, gihapon na nga obispo. Unya, ang iyang master, ang gatudlo niya, si San Juan. Baba ko na sayop atong si Ignacio. Si kay, ang teacher ni Ignacio, si Juan. Nasayop rin ko ato siguro tingaling una. Pero, muna ni klaro kung nasayop manggaling ko ato og litok, no? Okay, impronto mong guni, usahay masipya taglitok ba, no? Basta kay, si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch. Wala na ni sa Biblia, pero na ni sa church history. Di man ko nasuwatan na sa Biblia. Di ba? Naay nahimong tinunan si San Juan Evangelista nga si Ignacio, Bishop Ignatius of Antioch. Obispo ng Katoliko. Si Obispo Policarpo, disipulo gyapon ni San Juan. Di napila yung obispo. Si Obispo Ireneo. Obispo Ireneo, although dili apostol ang teacher niya, ang gatudlo niya kung ako malimot, si Polycarp. Si Polycarp mo'y teacher ni Ireneo. Obispo gyapon si Ireneo, pero ang gatudlo niya, silbing master niya, si Polycarpo. Unya nga nung makatuo man ta ni Ireneo, kay ang iyang master, si Polycarp, tinudluan mo po ni San Juan. Masa mo na nga, kining mga obispong Katoliko, mao gyud tinuod nga naay authority.
So kung ang mga obispo na mo final say about aning Bible interpretation mo na gitawag na to authoritative interpretation. So mo na dapat tuhuan na to. Na karon kung dili ta mo tuo sa kaning pangunguna leadership sa Bible interpretation sa mga bishop sa to pa gihimo natong private ang interpretation. Kaya naman, kay wala man nato sunda ang naay authority. Ang ato mga kaugalingon mo atong gisunod. So, mo na nahimong private interpretation. Mo na tinuod nga meaning anang private interpretation nga gidili. Nganong gibawal ng private interpretation kay makapabahin-bahin na nato. Ang sa may pruiba nato nga kanang private interpretation makapabahin-bahin nato na unsa man be. Sa dihang nagbuot si Felix Manalo og interpretation niya sa Biblia, nabahin na ta. Sa dihang nagbuot si Martin Luther anang interpretation niya nga Lutheranism, nabahin na. Nabungkag na ang simbahan. Di ba? Nya ang mga Protestante ron purbidang daghana napay Baptist. Unya, mura putag makatuuan na ilang mga pundok kay Biblia go gigamit. Pero mga igsoon, pahinumdum lang. Ayaw ninyo gamita, himuang basihan nga kumo mabasa ang gitudlo, mutuo na ka. Susihag kinsay gatukod, gasugod anang pundo ka. Kay kung basihan nimo nga tungod kay nagtudlo og Biblia, ay sayo na naman taon kopyahon ng teachings Biblia. Ang ako yung example, para di gyud mo magpauwat, parehas lagi na anang maghimo galig fake money, piki nga kwarta. Mutuo ba ka sa fake money tungod kay gikopya ang ngalan sa original nga kwarta? Dili ka mutuo ng fake. Bisag pag makopya na tanan ng tinuod nga kwarta, nga naman, kay ang gahimo ana walay authority sa paghimo kwarta. Mao na. So karon pod, kanang mga pundok ron nga gitukod rag mga tao nga pares nato, bisan pag ilang mga pagtulunan gipangkopya sa Biblia, dili ginaangay tuhuan kay mapiki gyud ana. Ngano man, kay kanang mga tawhana wala na sila authority sa pagtukod og laing bag-ong mga pundok. Gyud na mga igsoon. Mo nga kudi na ko mauwat ana. Then karon mo challenge ta sa interpretasyon sa mga obispo. Kinsagot ta? Ayo ra guguna-una mga igsoon. Kung mo challenge ka, kung muingon ka nga, sayop ng interpretasyon sa mga obispo, kinsa man kang muingon ana. Di ba? Ay ka muingon ana, siguro sa og naa ba kay authority sa pagsulti ana. Kay maparihas man naron nga kung naa sa mga obispo o magisterium ang authority, mo challenge ka sa ilang interpretasyon, mura kag abogado ana nga ni challenge sa Supreme Court. Diba? Pangutan-ara ng mga abogado god. Kung dunay desisyon ng Supreme Court, moingon nga, kini mo atong pagasundon, mo ni atong interpretation sa balaod, then moingon ka diag, ayaw di Supreme Court, sayop ka. Pangutana sa mga abogado, moingon galigag Supreme Court na sayop, katauan juga na. Katauan ka sa mga abogado. Nga naman, kinsa man ka nga mo hukom. Kinsa man ka mo judge sa final authority. Sa Supreme Court. Pangutan na ko ng mga abogado kung maka-challenge ba sila sa desisyon sa Supreme Court. Diba? Itawag na ito nag-final na ni executory. Nakainumdum ko sa akong amigong kanabang komentarista. Ang desisyon sa Supreme Court, final na ni executory. Mo challenge ka na. Mo bitaw nga Ako rang gisulti ninyo. The moment nga musukwahi ta sa magisterium, ang magisterium akong iklaro ninyo, ang unang magisterium mga apostol. Gitibuok ni Pedro og ubang mga apostol. Mura bag Supreme Court. Ang Supreme Court gitibuok og mga justices og naay usa ka Chief Justice. Makaingon gali ko kinsa may nangupyak ana, no? May kining atong mga gobyerno goods tao awahira ni ikumpara sa simbahang Katoliko. Munang kung moingon kag kinsay nangupya, dili gid mahitabo nga ang simbahan mo'y nangupya kay wala pa ng mga gobyerno tao dugay ra ng simbahan nga ingon ana gyud na yang structure. Di ba? Nga ang Supreme Court sa Biblia una itong si Pedro og mga apostol. Kay si Pedro mo man ay kanang second in command sa hari nga si Jesus Christ. So mo na.
Dayon, ang Supreme Court, inana po, di ba? Justices with a Chief Justice. Oh. Sa karon, sa atong panahon karon, kinsa man ang magisterium o Supreme Court aning Biblia. Timan nga, ang katungdanan gali mabakante, doon na may mupuli. Unyang pangutana, kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro o ubang mga apostol. Katoliko mo'y muhatag ninyo, ana. Ang nakapuli ni Pedro, sa iyang katungdanan ingon nga holder of the keys, no? Authority, sa mga yawi sa gingharian, mao nang mga Santo Papa. Unya, ang nakapulipod sa ubang mga apostol sa ilang katungdanan, mao nang mga obispo. So, mao na ang magisterium, mao na nga ang magisterium sa atong panahon ron, Pope and the bishops. Mga sila gali na yung mamilya o kinsa ipuli kung mabakante ng kanang Pope. Kaya kung mabakante laging katungdanan, doon na may mapuli. So, mao ni karon akong iingon ninyo, i-challenge ninyo. Hunahunaan ninyo ayo. Kay ang authority, o simple, o but pasabot, kay ang Supreme Court aning Biblia, mauman ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro og mga apostol, nga maunang Santo Papa og mga obispo. So kung musupak ta sa ilang interpretation, so sama ra nga gihimo natong magisterium atong kaugalingon. Sa laing pagkaistorya, sama ra nga gihimong Pope nato ang atong kaugalingon. O bitaw tong pastor lagi sa protestante nga katoliko siya din na nabalhin siya, nahimo siyang pastors protestante din, ibalik siya sa katoliko, gi-interview siya sa Journey Home program, gipangutana siya, nganong nibalik magas katoliko. Ang dili ginako malimtan sa iyang gipamulong, niingon siya nga, gikapoy na kog himong Santo Papa sa akong kaugalingon. Sa laing pagkaistorya, gikapoy na ko anang private interpretation. Gikapoy na siya ng private interpretation. Muna ako mga igsuon, bisag pobre ta, usay kining tentasyon kung aning magtuon-tuon ta sa Biblia, sila pa paghimog-imong relihiyon kay mga dato yung gana. Kay dagan ko nung nagtukod-tukod og mga simbahan, nga dato, tinuod mo pod. Pero makonsensya ko na, nga himuon akong pangwarta ng kamatuoran. Oh? Di ko kahimuan na, nga nung maghimo pa man ko gakong pundok, nga naan na may gitukod si Kristo. Nya gipadayon is mga obispo. Kung maghimo kog ako, gikumpetensya ako ang tinuod nga naay authority. Adi, naunsa na mahinunay, imbis kaluwasan, himo ng kalawasan. Nainumtum kong sa giingon ni Atty. Abbas, magbantay ta kay imbis kaluwasan na itong gipangita, masipya ta makalawasan yun. Prasa ko, sa una na, ito'y nag-upir na ko himoong kong pastor sa kuan, dili katoliko. So, sapit ko ang tintalon ta ito, kung nagpadala ko sa kong pagkatawhanon, kay napay, kita ka ng negrupo, ganit lang kung magingalan ha, na tintalon pa kag isyuhan kag sakyanan, nga gwapo. So, kung nagpatintal ko, na makalawasan man, di na nakalawasan. So, kay ang authority, bawal man ng private interpretation, so dili ko magbuot og akong pundok. Tintasyon man na, aminado ko nga tintasyon na, no? Kung gusto ko makakwarta, gusto ko madato, niya naman ko'y abilidad aning magkutlo-kutlo og bersikulo, na pwede na ako nang mahimo. Mangita lang ko og bersikulo diri sa Biblia, then mo na ingalan ako. Nakabasa man ko diri 1 Pedro 2:9, gamiton ako ni piniling nasod. Yan ang simbahan, gitawag mong kong piniling nasod diri sa 2 Pedro 2:9, 1 Pedro 2:9. Magtukod kong pundok, ngalan ako, piniling nasod. Ading daghan ding mutuon ako kay may ko kutlo-kutlo. Yeah. Ako pong gamito ng Biblia, kopyahon ako ng Sabat o Sabado. Ang dili ipakaon ng baboy, isdang ulay himbis, daghang mutuo kay nas Biblia. Di ba? Pero ako may gitukod. I have no authority to make my own church. You know? Bisan pagtanang pagtulunan ako nas Biblia, dapat nga dili si Kristo mo'y gatukod ani kay akura, mapiki yun ang akong bundok. Parehas na yun as kwarta, ayaw yun mo tuoan ng piki nga kwarta, bisan pag nakopya na niya ng tinuod. Ano man, kay ang gahimo ana walay authority. Kinsa may atong tuhuan,
mga obispong Katoliko kay sila mo'y tinuod nga nay authority nga gikan sa mga apostol. Nakaron, ang uban moingon nga, kaklarong dili ana tinuod ng Katoliko kay naay mga santo papa nga nahimong buluyagon, natoy pipila. Ang tubag na to ana, wa man nato na ginigar. Naman as mga libro nagay na sa Catholic Encyclopedia. Wa man na gilimod, wa man na gitabunan na to. Tinuod nga naay mga bad popes. Pero kung ipo na to ng mga bad popes o mga good popes, pag kagamay ra ng bad popes, pagkadaghang buutang Santo Papa ikumpara sa mga badlungong Santo Papa. Unya di po kakaingon nga, dili ni tinuod ng Katoliko agian ng mga bad popes. Kaya naman, kay parehas raman as pag-ingon nga, kung muingon ka nga tungod ka na ay bad, muingon na rin kag di na tinuod ng simbahan na, di isa marang niingon ka nga, di dito tinuod tong gitukod ni Kristo kay na inihimong Judas. O, Abel? Now, kung muuyon ka nga, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, nagpadayon ng iyang pagkatinuod, bisa na ay gahudas, so sama ra po nas pag-ingon nga, dili ka kaingon nga kining simbahang Katoliko, dili ni tukod ni Kristo tungod kay dunay mga bad popes. Og ato galing kwintahon, gamay ra ng bad popes. Pila ra na kalugas, maihap ra na. Pila ra na kabut ko, abot baka nagpulo. No? Kaabot magpulo ng bad popes in history. Ya, pila naman ka popes ron, 266, no? Ang uban noon, wala po butangig maayagid sila, pero wala po yung nakitang mansya. Oh. So, mauna nga, ayaw ninyo hukmi ang simbahang Katoliko tungod anang bad popes. Wala na ito naginigar, wala na ito nagitapig. No? Nanas mga Catholic Encyclopedia, no? Oh. Muna nga, itong mga listahan Santo Papa na ikibutangan og Santos, na po butangi og Santos kay questionable lang ang kinabuhi. Na ang Ginoo man gyud mag-Santos na to. Di ba? Instrumento naman na itong mga obispo, mga pari, unsa diha. So, mao na mga igsoon. Unya, sa Biblia pod, na ay mga leader diha nga gialaw sa Ginoo nga nakasala gyud. Sama ni David, hari gito iyang posisyon. Ang Dios mo'y gapili niya, nakasala si David. So, ang Dios mismo gatugot ana nga naay mga leader nga mahimong badlungon. Pero dili tanan. Dili tanan. Mutiman ilang yun na ninyo, mga igsoon. Kato si Shebna, tinugyanan si Yahweh to. Second in command to the king po to si Shebna. Nahimo to siyang holder of the key sa kaharian ni David sa Old Testament pa to. Si Shebna, holder of the key. Sa to pa, Pope iyang leader siya. Pero, unsa man, gipalagpot siya kay wicked siya. Dili siya maayo nga leader. Nasa Isaias 22. Isaias 22, tudling 21 hangtod sa 22. Muna prueba na to nga sa history sa gingharian sa Dios, ang Dios nag-allow ana gatugot nga dunay mga leader nga mahimong badlungon kay dili man gud robot ng tao. Wala buhata sa Dios ang tao ingon nga robot. Gibuhat sa Dios ang tao ingon nga kanang gawas nun. Meaning makapili. Pwede siya mo tuo sa iyang Dios, pwede po siya magpabadlong. Kaya lagi free will. Mao na niya. Naman yung mga leader, bisag ipili silang leader, musukuhi, supak. Sampula na, mga anghel, kinsa may gahimo ni Lucifer. Di ba Diyos? Pero wala siya ingnas Ginoo nga, supaka ko. Pag-reveal din ako, wala siya ingnas sa Diyos, pero nag-reveal din ang Diyos Lucifer. Di ba? Mao na. Ang Diyos mismo, bisan siya mo'y gahimo sa anghel, gitagaan niya kagawasan gani ang mga anghel. Gisulayan niya kinsa tong musupak mo tong nihimong mga yawa. Di ba? Maura po na. Ayaw ninyo huna-huna nga kumo dunay mga nahimong bad popes in history. Muingon na mo nga dili ni mao ang gitukod ni Kristo. Nay naunsa. Wara bagilaing simbahan makita na to sa history nga nasumpay gyud sa grupo sa mga apostoles gawasan ning Catholic Church. Ngigsoon. Nganong niabot man taani nga ang akong giingon ninyo December 25 man. Okay. Kadaghan naman ko hisguti na sa kong kauban rin ni Atty. Abbas gi-explain nganong December 25. Pero ako lang ning move on, no? Sumpay ra ni. In short ra na ko ni siya ipaliwanag. Mingon ra ko. Kung naay authority ang mga obispo, naa nila ang kanang gitawag na to
Supreme Court aning Biblia, sila mo'y Supreme Court sa Biblia. Therefore, mutuotan nila kung i-assign ang birthday ni Kristo sa December 25. Kaya naman, kaya ang ilang authority, mao man na sila ang ilang authority, gikan man na sa mga apostol, unya, unsa man ang authority sa mga apostol, binding and loosing, Mateo 18:18. Unsay giingon ni Kristo sa mga apostoles, ang unang magisterium, ang inyong idili drisyuta, idili sa langit. Ang inyong itugot drisyuta, itugot sa langit. Mateo 18:18, kahibalo mga abogado, ana, unsay meaning ng binding and loosing? Binding and loosing. Oh, daghang pangunahunaan ng December 25, na uban maingon nga, unknown. Oh, si Pope Benedict ko nun, ingon siya unknown. Oh, iya po ng personal reflection. Matag tao na may personal reflection. Pero naputay ka ng gitawag og magisterial voice. Oh, lahi ng personal reflection og magisterial yun nga tingog, opisyal. Yun, na tibuok simbahan. Oh. Nakaron, granting wa gyud nakahibalo. Unsa gyud exact date? Although nanay mga compute ani nagali toy Sabadista nga nalipay ko kay Sabadista to siya nga preacher. Pero dili na siya musupak anang pag-assign sa December 25 sa kuan nato sa nakita na ko to sa Facebook. Nalipay ko ato. Sabadista to nga preacher, pastor, pero ni uyo na siya nang December 25, ingon siya nga gi-assume ra man na, pero bisag gi-assume na historical na kay gani kuno dili kuno pagano mo gaunaan nang mag-celebrate sa December 25. Ang tinuod kuno nangupya kanang magsaulog og December 25, pagano mo'y nangupyas Kristiyano kay wala pa kuno magsaulog ang mga pagano anang December 25. Naanay mga Kristiyano ang nag-celebrate og birthday ni Kristo December 25. Diba? Na, mao na. Nya kay wa naman ko'y panahon pag explain pag yung ayaw na ini. Maingon na lang ko nga December 25 gipili sa mga obispo. Ngano man kay kung ang mga pagano nagsaulog ana sa katong ilang Diyos nga bakak nga adlaw, katong solstice, dili man to mao ang tinuod nga kahayag. Si Kristo mao ang tinuod nga kahayag. Mao na nga ang iyang adlaw nga tawhan mo'y atong sa ulogon sa Disyembre 25. Di ba? Oh. Unya namang gutoy statement nga March 25 man gutong pag-announce ni Angel Gabriel ngadto ni Maria nga manamkon siya. Unya kung ipon gani mo na gikan niya tong March 25, musangko man go December 25 pagkatao ni Kristo. Pero kana mo na mga compute pero bisan pagalig dili kana. Dili daotan ang pagsaulog sa adlaw ng tawhan ni Kristo sa Disyembre 25. Wanam day kong panahon hangtod sa sunod sa badopohon kini ang inyong igsuon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.